Medyo buntag na tatanan guys. Sarang may awa pag merkado na sa Alicia. Alas 4 pa mas kadlawon. Di mamputabo ron. So padong na mismo pag April mapalit og kanaang karni. Naman may palitanan. Palit sa mismo pag April. So gabi grabe dyan siguro kasi gasuan ba? Ha? Balik si Krabah, mo naman ugarang pag-aakat sa pa sa Zuha guys, alas 4 pas kadlawon. Nang wak-wak na pud sa Zuha. Itaw. Narami yung palitin. Ako at kaya bitamang ganun palit mo sa Zuha palit kay napay daghang mapilian. O palangan-langan, awan na. Pinilian nagatang maaptan. Karnis ko ang baboy. Palit meron o pork. Mura, ngit man daris ko ano, may nag-display. Ha? Basin, wala nag-display ron. Na, mura. May nag-display guys. Gugoy, abi naman na nag-display ron. Mandi ay, na. So, nag-ibirnig naman na ibirnig? Mo lagi. Yung iha mo nga nag-bernis dan na sila. Karoon no adi ay. Mino siguro kuan. Mino siguro baboy nila. Balik na laman mi guys. Kao mandan to. Mandan sila nag-ihaw ro. Nabi na mag-ihaw sila. Tipunan. Uli na laman mi guys. Unsa na laman mi. Motos. Pang-pang. Kaya manag-mig isda. Diyan hapon. Hapon mi mo to. Alas 3. Eh na naman may kasabot. So ato mi inja. Ang karne mga kuan na naman siguro Domingo. Kung tubig sa to guys, sabi na magna di ay. Anat mo gapili ang kadakuan. Ngaron ay display nila wag sa to. Di aeron. Pag-bernis na la sabat pa naman. So guys, wa man mi kapalit og karne ganina. Jadi may nanuroy og bulinaw. So ni palit mi og 5 ka kilo. Ni palit mi 5 ka kilong bulinaw. So kare amang gilain amo na si jang tortahon. Agka ni si jang na si janggi kuan. Gi hugasahan ni jang hugasag maadyo. Okay. Ni si jang gamuon nga ginamus. Kanya magama ko ginamus kani isa kay ngani. Jaka ring nakalain na nakasud na sa ziplock. Kani. Upat na si jaka ngani. Sir ni naman sa freezer. Hanin siyang isa sa freezer kay pang tortahay ni. Ano. So, isa kay nga na. Hanin siyang ibahin-bahin. Kay madyo magluto tag torta. Magluto na natin yung isa. Kaya may sa dyan na nanuroy tag 160 kilo. Ipalit mig 5 ka kilo. Diyan may ipahanso og tag 150 ang kilo. So, diyan na. Kani amon gilain kan magtorta mi karon. So kini patuon nila si jang maadyo kay ani si jang gamengsen ini maana si jang maadyo. Asa sa hugasan og maadyo kay aron limpyo ning atong ginamus. Dapat si jang ipamilian og dagke kay naay dagke uban niya. So sa ring gamengsen guys. Mo adto pa mi og kuan, mo adto mi unja og pang kay muan mi kanang say nga na nagbukod mig isda dito mga alas 3 sa hapon kay gamang kasabot ningan mag alas 3 pa kuno sa hapon. Alas 3 pa kuno sa hapon kay karong buntag man sila man nagat suda pa silang hapon mo abot. So unja mo tumi didto. Kadto salamat kay Christine dati kapalit na mi bulinaw. Padaran man mi ati upang palit upo ang sudan. Salamat kaduti. Budget para sa mga chikiting. Kaya madyo na yung eskwela na itong problema silang sudan. Salamat ka dote. Yan na. Palit ni bulinaw. Ay, fresh ka adyo. Manigamhuni mo? Manigamhuni. Gamusin. Okay. So, dahil na sa patuon guys. Yan. Patuon sa dina siya. Kaya arong unja. Ready na sa datong bowl. Bata na siyang tabunan guys. Karoon di masadlan ko. Guys, palit sa aming kulang huy. Kay mga adadan dyan.
among butas te. Di ni uban magamang bajing gamay nagbutas pud siya. Makaprata butas. Cute. So, di na mahadlak guys. Huwag na ay lapok. Bahalag sa panaka. Baga ng lapoka. Bitaw. Butas. Hinay kimi. Mga dagahang butas. Sanang gisuot eh. Shout out nila sa ate. Na may butas te. Unja. Kang. Panpod. Papagabrel tayo dyan ang gisuo. Sa mga kuyas. Dugar ito nila gisuot. Kaya kanang kada buntang mo ato sila og tanding. Oh, ito lagi sa mga buhiin. Ha? So, ito may tunong na ito guys. Kinaman dito namaligjag bulang huy ba? Kaya gato nga mong bulang huy mong lukatan. Ang angra. Pangkuan na ito na mo. Pangkonsumuhay. So, ito may mag palitron. Balik 100. Ay, dyan bulang huy dyan na rin na nangakuan mag-uban. Nangadaot na. Ngalata na ba tinis uwan ng ubang bulang huy? Kimino? Hala na yung buo. Mangga bito Magmangga guys ito Mangga is real. Lagi mangga lagi ito Habog naman. Ha? Ayo ha. Kami. So, nagdamig sa ako guys. Ano na may sidlan. Uy, grabe yung labong nga mo pa dari. Uy. Mantaagi na turata day. Kaya labong dari day. Hadlit yun. Kita untuk tadarig kuan snake lami dari alugwayan baka tabaw bakiruhan Balang kumahuro na yung pamulabot. Han hugon palita mig bulang hugon napay mong saging gon agon guwang kodaghan pa mig saging gon apa igon. Oh, tara. Padlak pag ijang mansyon igon. Utang pa sa langon. Ha? Soroy ta dari guys sa ijahang bulang hujan nga grabing daki galaud-laud nga to padung to daki mga sila iriya. Baligja ay rabini dani. Kani iriya ha. Bo pila pi baligja. Baligja ay ni gabno nga iriya. Kani dani. Baligja ay bitaw ni Shirley bo pila pi baligja. Gon. Baligja ay man si mo igsono. Ha? Kanang iriya ibaligja ay ni ja. Asa? Kani dinhi. Mo to nga di uno. Puyan, di baligja. Pila pa ibaligja nila? Lagi lami na niya dakag iriya. Kay mangga Na lami na panamnan ba? Toy. Oh, badi haman lito. Ang laki. So dari ta guys. Sa mas nuno ni mo gipon dai tanira. Asa may imong kuan kanang guwang na? Ako anong kuwang? Gaanda na man dai mo bulang huy gono. Kugihan ni igon boy. Gon hogon buhi jud ning imong napo ka asawa gon. Na dai jang daghang saging. Dai jang daghang bulang huy. Asa pa ka? Yes no, napay jang humay kanang anis igon. Grabing kapugihan uy. Napay dyan daghang sili. Sili na ng mga marites. Ay, silihan na si Mod. Ganit ng mga person nga sa da. Suot na na mga butas na mo te. Kapag Gabriel, kakimi. Suot na na mo te. Diya. Suot na na magkano na gato na po Miss Garden mag-apubang. Asa ba dapat tagkatong yung kuang nanay? Dadto? Toro man dito sumuy di ay. Nananghid na may igon guys nga among bakiruhan na itong amang buhiin baka o kabaw dadandar kaya nagsagbot napati datos isang likod kuno daghan pagsagbot ada ni dari maglukat mi guys dari maglukat dari igon dili pa ta dari dagkang punuan kani agbago na puning tinanam ni Mogon kuya wa igon kay inighubot ni sa tanuman man dadon. Pila na ni kato igon? Ano ko may balik ta? Wa man ta dali lukat igon dito man ta dapit ning lukat. Ba na lagi? Mo ni ko juga. Mahulbot pa lagi ni gon, grabe naman ang gahi To ang pamuungan dato noon, hindo nun to. Sayang mo to imong gipuungan. Ba ni dani?
Man kay maor gyapon pugad ni gyapon. Mao lagi. Akanera karong guwang. Arang na jud yung mga guwangan ni kay guys. Kay na nang ladzog na gud siya. Sunda. Sige. Go father. Lang ito mo. Oy, surbalan sa lagi gon. Di nabugto siguro. Wa? Hawa. Aungan. Aungan siguro ni. Hawa day. Ay di akari may na agoy na lata ag uban sayang nga. Ngalata gud gon. Nata lagi. Lata nag uban Uban nga. Mo na ding pamilig dyan eh. Angay di dispatcher na mo gon kay di man nimo maato ni kaon. Na. Ka. Hadag kita ni kambalik sa. Ya. Okay, sa tayo mapalit dag bulang hoy day daghan dirhe. Palit mo sa katos taghana. Tagpila man gon tag 100 ag kuan. Taro lagi. 100 ag taro. Aguban magaling nga tag 150. Sayang guys, nangalata ag uban. Ngalata ag uban. Nata nga bibi nang aksot kaya nga eh. Kanay nga ni bitaw na Manahidya ka ng kuan. Siya nga. Sayang lagi iuwan na naman good. Bunot ka nag-uwan, mga lata man sila sa basta kuan. Mag-ino tayo na pikas. Asa? Kay dito. Tawa lang. Pwede rapod. Kay na nangakuan man, nangadaot man gon. Tapsain mo to dito. Ato rata. Kani dinhi sayang ang hinluan ko no. Ang hinluan. Lagi paligwayan ruma. Balik-balik. Kami dali maglugway kon ha. Lagi kay ngayon man siya guys, isa ko nung palugwajan kaya mabalik-balik ko nung mga kuan. Uban kay di na siya maatog hinlo. Say man kanang lata ag. Siya nga oy. Daghana. Kana kay bintaha. Wa makuanis uwan. Yan na. Ha? Banghaw? Naked na. Kana siguro mao siguro na. Sorry. Mao lagi. Hoda kimi. Okay. Dili na na. Ta. Tapikas. Si gamay rekon. Sudah na pod mi guys. Lata na pun bat. Sudah na mi guys. Isa. Kani pa di kani ni mga way kuan. Bagaan ako ang igon uy. Mong saging ko no daghan ang bunga. Maapas ko pamalit. Naghanap pag amang saging. Ano na guys. Binta rin dari dagko man igunod gon. Kamaod jud ka mang lihiw gon. Nani gipud. Ha? Ang tambunan sa Kaon. kanit dari noon. Nalatak mo. Nalatag bulang huy uy sayang. Tanan kay Sugda ng pangalata ag isahang kuan bulang hoy. Magag ka bulang ho dyan dari guys ay. Matumidad to. Aray, sunray. So nami na maglugway guys na. palit ko gamay. Sana guys. Ano maglugway dani anja. Narbe da ka mangga baligja ay kuno na nga area. Ngani dako man sa pa tujok nga na. To dire hantu didto. Dwarf ba 5 years. Makatuig. Kani mo bad kani. Dika dito. Allah kaabuyag uy. Dika. Alam mi suman ni. Allah ngami nagka. Kana mo laming pagkakuana karang nagkaabujag. Grabe glihida din ni mugon. Tayo sa juta jud no. Dagko mangani mo lang ya pa naman buwan na maapas na nata lagi sa uwan. Dato dai. Ano to? Dapat sa butong dagko man to nalata naman. Wa na maapas. Kani gibakilit magamay di malata. Ya. Igo na siguro ni. Pets na na. Ganun na, puro-puro itong namrok. Problema na sigo nun saan sa pagpahurot rin dyan bulanghoy. Natata man uni. Okay, sa'yo mo palit yung bulanghoy di ay daghan na rin maligja. Buyag, dagke. Tag 100 ag taro. Dari la igon. Dagke abudya guys Okay, sa ito nangita yung bulanghoy.
La. Palit na mo dari pag suman mo, pag photo mo sa inyong ganahan. Ito man ano mo pakada ni. Dagko buzag no na. Dari kay dagko di ay. Dagko sa buzag. Hindoon ni dani. Basta nga ni limpyo pagakuan gun dagko jud unod. Manigi ajo-ajo. Ya papa. Ya papa di sayang. Ya gugmay. Na ano guys. Hong, ano hoy? Hindi na pa mamalit ay. Ano may nagkam? Ade, mahurot. Tungkol po dia. Binagkaabo lang mo sa biyag. Sad. Kato lang. Lugwajan manggan ini ja. Bayan magani na. Karong mahinlo. Pwede na maapas na ha. Ani ka magun ha, mangibalhin-balhin gon ha. Kana na dapit na basak. Na guys, arang manggang daghan ng sagbot sayang. Ilaw mo yung Mas mangga. Lagi. Matigang mulian. Oh, okay, sa tayo mo palit na bulanghoy, palit na mo. Kaya nagbagot-bot na sa igon, labang kuno ka. Aron ko na mahinlo kuno. Sakto na rigon. Ano naghana? Way mo orsa. Palit na magbulanghoy guys. Di aron naghana, kasung bulanghoy dari nagbujag na Tag 100 ag taro. Di ka mahadyan imong 100 aron naghana, buong nakagpinasan. Kabagaud nakagpasan. Tag isa dia. Balik na pagka-pilar gon. Di na ganyan mong bida bison ila rek. Ada na bus. Dulu. Selamat gon. Selamat. O kansa to mo palit diha, ngari laman mo. Bitaw daghan ka ajo. So na guys, sarang daghan ka ajo 100 Kapadad to hapitan. Daag palagi na nimo. Dagdagan naman. Sa dagdagan. Dari maglugways ko guys. Kabaw. Kay nay daghang sagbot. Kabaw baka pa. Dan sana magdadan ara ka da ayo kasunod. Duro ka to hilo ko. Macho pa giduhan na kasako. Ugi mo. Motor. Nage. Laba pa kuskuan ron. Kurtina na. Nah guys, pas anang papagabrel. Bulanghoy. So, diyan nagihatid na ang duha ka sako na pinaghatid na magkuan. Humay. Una to apod. To ag duha. Guys, ibuad na po na si Ja. Dara miss bay mo na ni aga mangipalit nga bulanghoy kare dia. Mo na imong dadunja. Dong adto sa pangpang ato sa guanan og isda ba. Kay katong amang kaila adto pada sa bulanghoy. Parisan ko og kinilaw. So magbuhat na pud mi sa mga humay guys katong bag-ong gihatid duha ka sako. So naghatid na magamang kuan katong nihatid naman ang katong ning kuha og butang duha ka bakid. So nga na mo nindot dara sa probinsya guys. Pero piliin na natin ang manguha kay nay uban mga buangon, napay uban jud butan. Kapag Gabriel magbuwad guys kaysa may makadaog. Tad sa kos karaw. Dara pa. Ha? Suna. Hala. Nerak. Tiyak kay delikado. Kadung teruk, masuk nama berat, maka batik ini tidak nama kuan. Paksa. Ini berat deh, guys, kay basa man siya. Kali teruk na deh, guys. Turuk. Kinanglan na dyan sa ako anang guys ayan, nanerok na kanina nerok nagsugod, kinanglan na dyan ako anan kanang humaron init sa taon, ayan sa taon kauwan please lang kaya rong kabuad mi patikuan anak ha? Mau lagi kalau mau patag ba mau patag sih guys tumban
So upat na kabakid among humay na pa may pabuton 6 ka bakid. Ito dari uban. Dari pa be, hambitaran be. Ito sa karaw. Nah, kumbati karaw. Nga nagbinjo kag dali. Bira. Minjo pag Amerikano di ka magkaraw, minjo magag kuan, kubring utin. Guys, among gigamus. Giasinan ni si Ja. Tanganan ni si Ja asin. Dara. Hehe na nami ginamush. Di tara na mahadlok mukaan kaya ata pang ginama. Pana? Pader. So na guys, nagamus mi. Ngani pudto sa kaingani. So naluto si Ja lamiun ka jo kay rang humuta. Takdon din juk asin guys kay arong lami si Ja. Aga bantugay ra kay grabing hinadja na manday bato. Sud manday bato di ay.